Good morning mga kabangas. So today is Saturday. Matod pa Black Saturday. So walay Saturday ni kabangas. So adto na sad mi sa among bisyo ni Sharon. So tulo na mi kabuok ng sister-in-law ni Sharon. So wife sa iyang manghod. So baklay mi. Morning tulay diya sa Tambagan Dapit. Patsada kayo ang pagsubang sa adlaw. Init na kayo, wala pa'y unsa pa ning orasa. Mo pa'y pag alas 6 ani pero hayag naman kayo. Alas 5 po mi nang gawas. Nasi gabi ay. Gabi tay tik-tik. Nasi ay. Naka-blue, naka-miss or master kay taga-miss or man. So, sa gabi ang kurimaw ay. Taas na kay buhok ng kurimaw. Patakmal-takmal pa. Ng kamot da gabi tayo tik-tik ay. Nga, daghan ka na mag-maintenance. Ano na ginatong bisyo karon, halara ta sa baklay ani kay pahilis kunos mga pati acid out sa ni pati acid mga fat sa lawas ano lang mag-burn og calories no pamiyagi magyapon 200 kapin calories maning karsada pababa dito sa ko nay kalubian no kini kalubian ni ako ni sauna may tabo na prinda lagi awa na malukat ako na nedto sa ako mga damgo. Padaos-dos na po si inyong migo kabangas so padaos-dos ta dito sa Minabaka kay naitabo. So ato ta dito ron daw nan-out ta dito sa tabo. Mo ni Minabaka. So now ubay-ubay sa maligya dani kay tabo man kada Sabado. So nata diyan no pili-pili sa doroy. Pili-pili tanaw-tanaw unsay pwede paliton o pwede utangon. Tanaw-tanaw so ubay-ubay na diya na maligaw na tipok-tipok na mga gulay no na mga prutas na inapoy ginamos buwad daghan mapalit na mga itlog mga utanon mga green leafy vegetables di aleria. So naka-narajud ko actually walking distance lang ikan sa merkado. Alright, babo. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you.